is ITE. May pagkapili nimo ang site, bro. Ha? Abi nimo, may nakita sa luta ko nga luna dinhi nga giplanuhan ako nga paliton. Pero Ayaw na lang, kuya. Pangita lang sa glaing dapit para nimo. dili ka gusto nga siling ka nako. Ay di mo sa ingod, anak, kuya. Pero, mas nindot manggod nga natay kailin-ilinan ba? SBGY Unsa mo na? sa bagay. Sagdi lang, kuya. Kay tabangan ti kas pagpangita. Kana maayong pwesto. Saad nga kinahanglan gini mong tumanon, ha? Saad nga kinahanglan gini tumanon, dili pakyason. Oo, uy. Pikpikan mahinuon ko. Okay, sige. Basta ha, imo ginang tumanon? Kano sa ka, tika, parang wag yung kinahimduman da nga, kano sa tika pakyasa, nga mihangyo ka na ko, kuya. Ayaw na lang ng isalga ang bahin ni Nimya. Kay nagkasinabot abaya ka. Pangita lang imo. Di palang tika pinangga. Sus. Di palang tika pinangga. Bidag mo patuba ko sa imong pagbabag na ako. Gano'n ba sang nagribal man tao Di ba? Dili mayo. Way unay. Klaro na yun ang tiyan ni Ma'am Carla, sa? Mao gyud. Ay, kalagot ra ba yun usahay? Kay mugawas yun ang pagka-abnormal niyang batasan. Ay, sus rin. Masinsahi lang gud kay sa umabdos man na. Basig dinana siyang batasan. Ay, Mon. Gimingaw naman ko sa ato, Mon. Ako na sa tingali mananghid. Oy, nga muduaw ko ditong tadiyot. Kay gusto sa na akong bisitahon ang amo mga tanom dito sa bukid in town. Labing siguro nga to anaron dito magpundos payag, pahuayanan dito sa umang mga tiguwang. Magpakita sa ko ditong tadiyot, Mon. Aron katambalan ng among mga kamingaw. Sige, palanghit. Nindot kay itong dapit nga imong napili, bro. Nasa tiilan sa nindot nga bukid, naghari ang kalinaw sa palibot. Nindot ito. Maayo kay nga pagkahimutang. Perfect kayo nga puyan, di ba? Nahibaw ka ba kinsay kong kuhaon para himuong caretaker? Inig kahuman unya dito. Kinsa man? Si Manong Imon. O, unsa? Imo kuha og driver tong imong kaning minahal? Sinimya na lang unyay butrabaho sa buhat ni Manong Imon. Kay, yan na biyaning gitudloan sa pag-drive. Aha. Saka pa, imo nang biyaan si Carla. Ha? Unya, imo pagikuhaan sa iyang mga sakop. Ayaw na lang panghilabot. Pasag din na lang silang kinabuhi o ba ni Carla. Unya na sila panguhaa kung palayaso na sila at babayhan na. Okay? Uy, ala. Ang litra magkalain ng panahon. Pagkainit biya gani ha. Bitaw na. Unya karon mikalit lagbulot ang bugnaw nga hangin. Patay, di uwan na. Ngiga. Kusuga na ba? Oh, kajat. Sa imong gitukuran sa imong rest house. Safety na ba? Wa pagikoy katubag anang imong pangutana ko ya. Kay wa pabaya ko makasuway og puyo dito. Unya mahuman na unya to kay kita gid unyang duha ang maka-experience. Kung unsay dating dito. Kung waabot ang mga kalabidad nga samaan ni. Waabot like bagyo. Oh, samaron nga mihapak na sab ang laing kusog nga hangin. Kining time para good. Bro, wa bay balita diha nga Murag ako tong nasigpatan sa Facebook na dunay low pressure.
Mo ba? Labay lang ang tao eh. Ay, kay luin taon kayo mga way Pinoyanan. Gusto ka, kuya. Ato lang iampo nga simba ko, naaman unya diyo'y kalamidad nga moabot. Wala lang tayo kinabuhing makalas. Basta, hindi malasapot kundi niya sa probinsya. Maglain man panahon. Giatol mo sa ninon niyang pagpauli nga na bagyong mo abot. Maurigi, ma'am. Wa ba mo makakita? Nagibalita man sa TV ka ganina. Daan pa ko. Ipalayo lang yung tao ng mga tao dito sa amin sa diskusyon. Oo. Murid ko sa dito magyuhada. Mayo lang kay ni atas dapit nga layo das peligro, ma'am. Nabalaka ko sa mga tao dito sa ato, Chu. Gabi na. Ug misamot mahinuon ang kangilan sa panahon. Pastilan. Kumusta na ka sila si Carla? Wa ka ba mabalaka nga naghunahuna siya yung kahimtang? Rims. Wa makailag kahadlok ng bayana, kuya. Anda mga ganitong pakigkamatay. Usa pa, dili ito magpabaya. Safe ra to. Oh, Lord. Ipalayo ang imong katawhan sa katalagman. Amen. Dili. Dili ni tinuod. Limia. Tiyo, nagkakita ka sa gipo sa Facebook? Oh, Nego sa landslide ang Pinoyanan sa ato mga kaliwat, Chu. si Irene, Limia. Mayroong tag nakalikain taon si Irene. Ug uban na itong mga kaliwat. Sa landslide nga nahitabo, o gabiing dako pag Chu. Maluwas pa ka, ha? Pero bisa na, magtinabagay tag-ampo nga unta, naluwas lang unta sila. Gilihok lang unta dayon sa mga kadakuan sa atong dapit nga safety ang tanan. Hinaot pa. Hinaot pa, unta. No! No! Rims? Gano ka? Gano kalit mo gipawag ang TV? Tungod kay mulakaw ko karon dayon, kuya. Dini ka lang, ha? Uy, dili mahimo. Kung asa ka mo uban ko. Ano man ka? Lupig pa minimoy napiit sa langit og yuta. Papha sa landslide ang akong gipabarog nga rest house. Wa pa gani mahuman. Unsa? Maog yung misugat sa akong mga mata sa pag-abli na ko sa TV kaganina. Para mutan og balita. Ang lugar diin mahimutang ang akong ipatukod. Natabunan sa bagang yuta ug mga bato gumikan sa landslide. Muadto ko, kuya. Dini ka lang. Mukuyog ko. Dili ko musugot ka mag-ilusara ka sa pag-adto dito. Waki ang iyong kabalakan. Kay milurang na ang bagyo. Kalma na ang panahon. Nagkakita ka bitaw. Misiak na ang kangit-ngit. Og napulihan na kini, kuya. Napulihan na sa kahayag. Bisa na. Ubanan gihapon tika. Ama, mahimo ba na kong liliyon akong mga kaliwa dito sa probinsya, ma'am?
Gusto na ko masiguro ang ilang kaimtang. Kung magpundol ako din ni ma'am, di gid ko mahimutang. Oh, sige. Mao man kayo mong gusto. Ikaw ni Mia. Basta gusto sa kamo uban. Mahimo rin kayo inyo kong biyaan. Na ako'y kwarta. Makasuhol ko bisag pila pa ka tao para makauban ako dinhi. Dili ta kabiyaan, ma. Manong, Manong, Matas silang tanan. Nakisiyasin. si Manay Irene. Nga kusinera ni Carla. Use. Murusyak. Naghatod siya kinabuhi din. Aron makutlo. Ngawa sa hustong ikayon. Di pa uwi na siya. Use. Inangin itaon o kaniyot kay gibingaw sa iyong mga pamilya. Pero unsa naman inoon ka? Nangitabuha nga dili naman siya makabalik pa dito sa kong syudad. Kumpirmado na. Ngawa na gyud si Manay. Naugkat na ang patay niyang lawas niya. Nangitabuha nga dili naman siya makabalik pa dito sa kong syudad. Kumpirmado na. Ngawa na gyud si Manay. Naugkat na ang patay niyang lawas niya. Malangit unta ang iyang kalag. Basta nga akong ipatukod. Na huwag tangsad nga. Pagkawa ko magdaho. Ingo pa sa uban nga taon-taon na dahi ko nung nga nagsige kuha din ni Sis. Doon na gani ko nung naanon sa baha sa kasigbit nga lugar. Ug dagan sad gihapon na wagtangan sa ilang mga Pinoy-anan, Sis. Murag naningil naman ang langit. Sakit, Sis. Grabe ka sakit. Kalma lang. Pagkalisod yung tumaton, Sis. Wa na may balikan si Nimya din eh. Oh, kumusta naman si Nimia Manong? Naibaw ko nga dako itong tinguha ato nga mukuyog unta din eh. Pero nagpasumbingan naman si Ma'am Carla sa iyang kahimangod kung biyaan ko siya na mong duha. Maong nakahukom na lang si Nimya nga magpabilin uban niya. Manong, tanaw na sa skinan para makarelax ka. Kung unsa magani, makabuti mong hukom ni Army si Kuya. Ayaw gid ka ikog na mundo ha. Kay wa ka na mo isipa nga laing tao. Tinood ka na Manong. Sige, tana. Tama lang. Namidang mga pagkaon Manong. Sudli na ang imong tiyan ha, mga unta. Ang uban, among yatag sa mga tao nga naa na kay clean, naa sa mga tent, naa sa daplin sa dahan. Pagka makaluluoy kita naon. Manong, ayaw palabi. Naluoy ko sa akong mga kaliwat, Sir. Labaw na si Irene, Sir. Manong, ato lang iyang
Nemya, ayok pugong-pugong diha. Nahaibaw ko kung unsa kabugat ng imong gipasan karon. Kung gusto kang mohilak, hilak. Kaysa magluom-luom ka anong imong gibati diha. Unsa-unta man kas pagtabang kung kalit ka lang matiurok diha. Ayaw kalog, ma'am. Kay paningkamutan ako ang pag-amam sa akong kaugalingon. Akong pugso ng akong kaugalingon sa pagpatuo nga damgo lang ning tanan. Well, ano sa man to mabalik si Imon? Anilang una ko siguro ko, sir. Akong tambong anong paghipos sa mga patay. Labi na si Aaron. Kung sa akong mga kaliwat. Gusto na kong masudaw sila sa katapusang higayon, sir. Dili ka na mo biyaan Manong. Amo kang unungan. Manong, ay palabi. Ang pingi ay mga kasing-kasing. Asa lang kami paingon si Nimya. Ngawan ami kapaulian pa. Manong, Pagkabangis sa kapalaran. Wa ko masayon kung unsay nahimo na mo sa. Nga sobra naman kayang silot na gipahamtang na mo sa langit. Manong, Upungtong na kong naibawan. Maura magyud nga kamauming maluoy sa among isig kaingon. Wa mi manlupig sa among isig kataw. Kung labaw sa tanan. Ipaningkamutan na mo nga magpaduol sa Diyos. Pinaagi sa pagpaninguha nga dili makalapas sa iyang kasuguan. Pero anong kami man pirmi ang pasakitan? Dahil mga tao nga napakita silang kapangis o pagkaway puangot. Pero nga nung malipayon man kanunay. Tungod kay dili papanahon aron matilawan nila ang sakit nga pagpaningil sa Ginoo, Manong. Yatagal pa sila higayon aron nila mabakwi o mahinulsulan ang tanan nila mga kasalanan dinhi sa kalibutan. Kung ikaw nga nagbinuutan o niya mao'y napasakitan, kana dili aron ka moingon nga nasuko nimo ang Dios. Kung dili iya kang gimahal, igo ka lang niya nga giswayan kung hangtod asa kutob ang imong pagtuo sa iyang gawom. Sorry, Lord. Pasaylo ako. Naunsam ako. Ano nagpadaog man ko sa hiwi nga pagbati. Pasaylo ako, Lord. Manong, nagkasabot ang Ginoo nimo. Mong ayong kabalaga. Nagkasabot ra ang Ginoo nimo, Manong. Mao nga ay kabala ka. Ay kabala ka. Okay? Og bahin sa imong gikabalakan nga wa na mo'y kapaulian si Nimya kung panandit wag tangon man mo ni Carla Sengdan. Di ami si Ribs nga andam nga musaw nimo. Or ninyong duha, Manong. Relax na Manong. Kay dili tagid mo pasak. Nemya, unsa ba? Nagsakit na nga akong mata og tinan-aw ni mo diha nga nagbalik-balik kong paso-paso. May mo bang mulingkod ka? Sorry, ma'am. Lingkod diri oh. Og relax. Sorry, ma'am ha. Wa lang di ko mahimutangan ako na ni Tiyo Imon. Dili sa'yo na mahitabo dito sa inyong dapit, Nemya. Maong dagan tingali to giatiman. Nemya, naminaw ka? Ma'am,
Bisag unsa pay mong sugat nimong balita nga bati gikan unya ni Imon. Please, palihog lang. Ayog patarog. Ayag gubang akong pagsalig nga ligon ka. Maong gikuha ta ka tungod kay relaxed ko kung naa ka uban ako. Nagkasabot ka? Dili ko magpinaot ha? Akong angkunan nga parehas nimo. Inanay kong nauyog. Akong gibati nga dili madasa sapi ang pagsagang aron dili ko matarog sa nahitabo nako. Nga sayon ra kayong gitalikdan sa tao nga akong gilauman nga maoy mo kauban ako sa tibuok ng kinabuhi. Tungod kay mahal gid kayo nako si Reeves. Nagpakita ko kaisog. Pero nimya, tabon na ka na. Kayang tinuod, dili matukib ang kasakit nga akong gihambit karon. Ngakoy na, magpadako. Mapukan kit ko. Lakip na ning bata nga niya sa akong tiyan. Pero akong paningkamutan ang pagbaton o kaisog. Kalikon. Tungod kay gusto kong makabaw sa umaabot. Ginamit ni ining bunga sa mapahimuslanon nga si Reeves. Sorry, Mama. Sorry, Kyud. Fight lang. Ayog tangod sa luha. Kay kanang luha, nagtimaan ka na sa pagkatalawan. Himo ang tig-a ay mong kasing-kasing sa sakit nga hadla sa kapalaran. Naapagkitingali na ako ang kahuyang. Sorry, Ma'am. Husto ka. Way nindot nga mahitabo sa atong kinabuhi kung magpailahom tas kagool. Ug dili ang panglantaw sa unahan aron makita ang laing kahayag sa usa ka nindot nga ugma nga nagpaabot. Salamat sa pagdasig. Gikan ka ng mga orasa. Ako nang andamon ng akong kasing-kasing aron magbaton og kaligon sa unsa masakit nga balita nga akong madawat inigbalik ni Tiyo Imon. Dili tamang hilak, Nemya. Atong nawaton ang sakit nga gitingal na tos kapalaran. Mubarog tang likon. Kay wa pa matapos ang kalibutan. Dili gyud tamang hilak. Okay? Nagkasabot ka? Ayaw gyud. Dili tamo hilak. Manong, luwag na ba ang imong dughan karon? Nga napahimutan na nato ang uban imong kaliwatan ug si Manay Irene. O, sir. Salamat din kayo sa inyong pag-unong ninyo, sir. Okay raman lang ay. Okay ra. Yeah. Ang tinuod tingali di ay nga hinungdan nga nagtok mo nako aron nga pabalik ko dayon dinhi sa Pilipinas aron nga makatabang sa kunimo. Aron nga mapagan ang imong dughan. Ingon ini manong ha. Magmalinaw na to ang kalag sa mga bipanaw na ngadto sa laing kalibutan tungod kay ilamang nadawat ang blessings sa usa ka alagad sa Dios. Mao nga ikaw nga nabilin atubangan na lang ang laing yugto sa imong kinabuhi. Okay? Usa ka bag-ong adlaw nga puno sa paglaom. Dili kay magpadaog ka sa kagool. Sa usa ka alagad sa Dios. Mao nga ikaw nga nabilin atubangan na lang ang laing yugto sa imong kinabuhi. Okay? Usa ka bag-ong adlaw nga puno sa paglaom.
dili kay magpadaog ka sa kagool. Ingon unya ana ang isulti ni Mia sa inyong pinagkita unya manong. Gusto. Pag tinabangay ka mong duha nga para dili dagon sa kagool tungod sa nahitabo sa inyong mga kaliwatan. Dasig, laban lang manong. Okay? Manon. Come here. Come. Dance with me, Nana. Atong hinginan ang kaguol nga atong gibati karon. Because it's bullshit. Ikaw lang sayaw, ma'am. Kay mas ganahan ako matanaw ni mo. Graceful ka man di ay mo sayaw. No. Di ko palabot. Ha? Ako magaling ipakos kag tuyo ang music. Para makamata ka. Kay gusto ko magparista. Para ma-enjoy sa ka. Unya, balibaran ko ni mo? Ale, sayaw. O ba na ko? Okay. Shit. Storbo. Basta di nagkisa ng naasgos. Let them go to hell. Come, manayaw ta. Ayaw nagtagta. Ma'am, ako lang sa siyon kung kinsa na. Basig doon na emergency. Kadito kayo, ma'am. Mabalik na dayon ko. Padayon lagi dahil sayaw. Anong nadugay man kag nakaabli day? Arita sa sud mag-istorya tiyo. Dali, Kapoy kayo ko day. dali, aron ka makapaway. Nya mo kaon pagkahuman. Si Ma'am Carla, Ay naa, may andar ang kabuang. usa ko doon. Ay, ang gagaron, nga kaluparon. Dali na. Ma'am, Dugayan ni mo, oy. Mura na rin kong buang nga nagsige dirik ikig nga way Paris. Mayong bundag, ma'am. Ay! Nanaday ka mo, siya tong nag-doorbell, ma'am. Time pa, kadiyo. Pag nanta ni sound, Ay, salamat. Imon! Lingkod! Usa bang nagsige ka rin magbarog diha? Lupit pa man ni mo'y gisuhulan? Lingkod, kay kapoy kayo kagnaw. O, unsa man, nagkakaon ka na mon? O, Nemya, pakanaon na si Imon. Salamat, ma'am. Tawgalan niya ko ninyong mahuman na mo. Kay musuod ko sa kwarto. Oh, ma'am. Dali tiyo, aron ka magkakaon. Ayaw na lang paghasol kay nakakaon ako. Ha? Ako ratong na si ma'am nga wa pa ko'y kaon. Kaya di ko gustong brakan na sa ta. Ning ko na lang dali kay magstorya ta. Magtinabangay lang tagbantay nga dili ta maabtan na tong bruha kay hasol la. Unsay balita ngayon nga? Nganong ikaw ramang usa? Nagpabilin si Manay Irene? Tiyo, Oo, nagpabilin. Iamo naman siyang kilubong. Nemya. Lena, tinood. Lena, tinood. Ay, mara kong gikomedyo
di ba? Huwag tay. Huwag taon siya makabantay sa nahitabo. Tungod kay silang tanan na hinanok kay kapinda ko. Kay kung naantol pa ka nga adlaw ng paghulpa sa yuta, day. May posibilidad nga makatagan pa sila. Sila yung tanan. Silang tanan. Hain man ang Diyos. Day, Di man di siya na oras ang awa magunya mabalda ang yuta. Aron dili kini muhulpa. Emya, Doon na gyud ka hay Diyos, tiyo. inuukot, Emya. Iyong pagingon, ana. Naningkamot manunta ta sa pagsunod sa iya mga tunob. Pero nga naman yun. Ma'am, Di ba? Nagsabot ang dili na yun mo hila. Ma'am, naibaw ka. Nga naningkamot ko. Bisag ikaw. Nasayod ko nga kutob gara sa poong tungod kay parehas na ko karon. Mohila ka lagi hapon. Dili na. Mong hilom na. Ay, naku, bakit nga muhila ka? Kay madako. Bullshit! Promise. Dili na niya, ma'am. Karon sabta lang una ko. Kay sakit kaya sa dugan ang balita. Nga akong nahibawan. Nga dili na makahimo sa pagbalik din ni si Manay Irene. Tungod kay wa na siya. Nawa? Nga nawa man! tungod kay usama siya sa wa makalikay, ma'am. Kay natabunan sila sa yuta. Sa landslide, ma'am. Na si Irene? Na siya? Dili na makabalik si Irene. Oh, ma'am. Kaya po naman siya gilubong. Angay ba kumaingon nga duha na tang bakakon? Di ba? Matandog na kitugod kay dili sa'yo nawaton ang kalit nga pagkawagtang sa usa ka tao. Nabisan pag maglagot ka, matagkaroon og uniha. Pero sod sa imong kasing-kasing. Nagatunan mo siya sa paghatag og bili. Magmahal. Tungod kay sana kay gayon iya kang giserbisyuhan nga puno sa pagtahod. Malagit unta ang imong kalag, Irene. Kumusta na ka sila si Manong Imon o si Nimya? Nauna lagi ko nimos pagpangutana. Usa na akong gihunahuna. Grabe. Dili sa iyo nang nahitabo silang kinabuhi. Unsa may mong hunahuna? Gusto na ko masiguro kung unsa na kahiilang kahimtang.
Kung mo itugot, ako tawag si Nimya. Ano pangutanon? Okay ni mo? Oh? Nganong sinimya pamanggid ko ya? Nga naaman si Manong Imon. Mahimo namang kontakon siya. Okay. To play safe, ikaw na lay tawag. Og diretsuhan na lang na si Nimya aron ka mahimutang. Hey, Sige na. Go ahead. And ayan guys, nandungga na to, no? Ang part 7 sa Ikaw ang Gamot, Ako ang Bunga. Ikaw ang gamot, ako ang punuan. Libog naman ano guys. Og sama sa atong nadunggan, no? Nga naghinilakay ang tulo guys, no? Tungod sa pagkawala ni Irene. Kay matud pa guys, natabunan daw kinino sa yuta naglandslide. Gilakan yun siya sa tulo guys, no? So atong masabtan diri no nga buotan yun si Irene. Kay nahingawag yun ang tulo. I think bag-o lang din nila nga recording guys, no? Kay murag ilan ning gihaom, no? Ilan ning gikuan guys, no? Sa nahitabo pod nga baha, no? Bagyo sa Manila. Bag-uhay guro na siya nga recording nila guys. Ilan ning gipahaom, no? Sa kuan. Panghitabo karon, no? Sa Luzon area tungod sa bagyo guys, no? O gani sa Benguet o sa Baguio City, di ba? Aduna na yung mga paglandslide, no? Pagguho sa yuta tungod sa walang tigil nga pag-ulan. So I hope mabalik sa panahon guys, no? Sa normal o makatagamtam na pud, no? Og init nga panahon ang taga Manila. Og mao na to guys, no? Di na makabalik si Irene kay ilan na lang ilubong. Og mao to naghinilakay gyud ang tulo. So unsa ang sunod pang mahitabo? Magbasa ta guys sa inyong comment. Adto ta guys, no? Sa atong upload gahapon. Anyway, sa nagpaabot sa upload, no? Sa Digong Kanto Boy sa part 13. Mapay pag-upload na to guys, no? Sa sumpay ni ini. Magitay tulan ako og ayaw ko ninyo pakyasa. So mao ni guys, no? Ang pulong sa ilang labaw nga si Boss Gerardo. So kay ba na ta sa iyang plano guys, no? Ug mo nang dili siya gusto mapakyas. So wala tayong paano guys nga pagbasa sa inyong mga comment kay nabasa. Balik na to nagbasa eh. Diri na lang ta guys sa KMGS. Diri ta guys sa na wipe out meta crackdown sa FB creators na naugnay sa online sugal. So kuani siya guys, no? Very kuani siya, no? Recent lang ni siya guys, no? Nga nahitabo. Recently lang ni siya nahitabo guys, no? Diba? Na kung balita sa social media, no? Ang pagkawala sa FB page ni Boy Tapang tungod sa iyang pag-promote, no, og illegal nga online sugal. Gani last month lang, no, nabalita banto guys, no, nga ang thousands of fake kuno nga mga online gambling ang ipang-delete, no, sa gobyerno. Tungod guro, no, kay wala nagbawad bayad og buwis, wala mga permit og mga illegal og sadly usapod to, no, sa mga sugal, no, na promote ni online ni Kuan Boy Tapang, no, ang sugal nga iyang gi-promote guys illegal, motong na adamay ang iyang page og ambot lang basig wala na guro siya tagai guys, no, og chance. Warningan na siya guys pero man gyud siya nagkuan, namati mo nang gi-delete gyud ang ilang FB page. Atong paminawon balita guys from Kaalam PH. Ha? Damay pati mga lisensyado ng pagkor ni kadaghan, no? Ay pag-ingna na apil ning mga online games nga naa sa GCash. Kini sila guys lisensyado man ni sa pagkor. Content creators sa iba't ibang social media platform. Delikado raw ang illegal na online sugal kasi kahit kabataan
Isang araw trending, kinabukasan, naglaho. Isang click, this page isn't available. Wala nang access, wala nang followers, wala nang kabuhayan. Sa loob lamang ng... So he is talking about kuan guys no, Boy Tapang. Pero maulag ito nag-promote siya online sugal guys, kay kadako-dako ba pud ay sa bayad nila no kada video guys. Imagine ha, per video ang bayaran, dili per month. Matud pa sa usa ka video mo dawat sila no og 150,000 to 250,000 per video. Kung kita na guys, kay mo kumpara man niya, birthday pa man inita. Oy, alas stress naman. Ganyan ka init guys ang panahon. Init pa kayo guys, magmumpara ko, magmotor namang hudo, single motor. Matud pa guys, mga 250,000 to 250,000 ang iyang kitaon no kada video niya. Siyempre, millions of millions ang nananaw ato no, pila pud ka taon o naka click sa iyang link no, og niposta mo nang bawing-bawi ang online sugal nga iyang gi-promote guys. Layo ra daw kuno no ang sweldo niya sa Facebook nga 700,000 to 1 million per month. Pero para sa ato guys nga mga ordinary people, pagkadako na nga sweldo no sa Facebook, 700,000 to 1 million, pagkadako na nga sum of money guys. Pero nahilo yun siya no, sa kuan mas dako pa yun no, mas easy money kay every video man ang bayaran. So after goro pag-upload niya video, bayad dayon, di ba? So nalinglag yun siya guys no. Ug karon nagmahay yun siya si Boy Tapang. Matud pa sa bago na yung page, ambot siya bagato or basig hinimo lang po to sa lain. Isang gabi, parang domino, isa-isang bumagsak ang mga Facebook page ng mga kilalang personalidad sa social media. Mga content creator na milyon. Matud pa diri guys sa comment ni Jimmy Oracion, sayang ang mga pinaghirapan nila, back to zero tuloy, lesson learned na lang, lumaban na lang ng patas. From Munting Kaalaman, yes Meta, you did right thing to abolish the online gaming. We salute you. Pero dili man tanan guys no, ang na-deactivate. From Judy Dilario, good job Meta, pati na rin yung mga online sellers product na may Pinoy check kung may license for sell online. Milyon ng followers. Bitaw na amo ko negative nga epekto guys no, kung nay online sugal kay bisag mga bata pwede naman na makasugal no, bisan kinsa bis kay ilahang i-snack pambayad sa tuition fee, malinla sila no nga isugal kay bas hindi ay, pero tungod sa ilang pagpamasin guys wala, diba? Pilde kay syempre pag online sugal mas taas jud no, risk kayo guys, mas taas nga makadaog ka kaysa mas taas ang chance nga mapildi ka no, kaysa makadaog. Like me, once guys na adik pukuan ng online sugal no, but ako ra yun siyang na likayan guys, kay dako yung pildi na no. Ever napildi ko like 10,000 pero ang akong daog na sa 3,000 mo nang gansing mo nang ako na lang siyang gibiyaan no. Pero legal siya nga sugal guys, kay naman siya sa GCash no. Okay baluta pag nasa GCash lisensyado na siya sa Pagcor.